Suri-suri usa ko diri, magpakyot sa kamera para piling gwapo lang taon. O siyempre, mutapad yun ta sa atong pinalangga para madugangan ang iyang kalipay. Kaya anniversary man gud namo. Ug wala dam ha, hingabot yun big-unom ka tuig karon. Dadiin ma life, ang hinampak na abot yun diri sa Surigao. Porto di video do, og nasalaag yun mi diri napita. Diri yun mismo sa Mika's Barbecue and Seafoods. At bangyod sa St. Paul Hospital. Mintras nagpaabot mi ni Dadang sa iyang igsuon na si Tata og iyang mga pagumangko na si Bibi og si Queenie. O siyempre ang suon niya nga higala na si Roslyn Vitor. Magsuri-suri usa ko diri, magpakyot sa kamera para piling gwapo lang taon. O siyempre mutapad yun ta sa atong pinalangga para madugangan ang iyang kalipay. Kaya anniversary man gud namo. Ug wala dam ha, hingabot yun big-unom ka tuig karon. Tungod sa kalaay sa among pagpaabot sa among mga kauban, og hingstiping gyud mi diri dapita. Og hingabot na gyud sila, og nangita na gyud sa kaparkingan. Kay diri dapita, wa na gyud bakante. Si Bibi og si Queenie na lang gyud ang kulang. Og nagasinabot gyud mi diri karon. Nga muuna mig sulod dito sa sulod para maka-order mi sa among mga putahe nga among orderon. Og isugdan na gyud namo sa pagsulod sa maong kananan. Og ato gyud ang lingion para mosunod dayon. Og nakita gyud nako ang bakante nga lamisa na among kanan. Kay medium size man kuni siya. Insakto jud kayo sa unom ka tawo. Ug makita man jud nato ang ebidensya diri dapita. Daghan kay bakanting lamisa. Ay sayo pa man kayo sa kagabion. Kay kaning lamisa nga gigipili kay komportable jud mi diri. Kay plastado jud kayo, hamugaway ug limpyo pa jud kayo. Ug hingabot na jud ang waitress nato diri. Ug ihatagan mig menu. Kanang menu ba minuto. O siyempre iya jud gilantaw ug gitarget ug unsay among orderon. O timing kayo mao pay pag-abot nila Bibi ug ni Queenie. Ug dili jud nila makalimtan sa pag-amin sa ilang auntie ug uncle. Isip sa pagtahod ug sa pagrespeto sa among mga bisita diri karon. Basta na GMRC, okay kayo. Ug dili jud nato na makalimtan ang pagtabi-tabi nato diri. Mintras nagpaabot sa atong gi-order kay dugay man kay lutuon. Ug ako jud ang gipahidsa ang akong naong sa kamera kay ako may tagya diri. Ug ayo pagbasbas dia hinampak kay wa kay pulos. Ug kumpleto na jud mi tanan. Ug i-plaster na sa lamisa ang mga plato kutsara. Imnan jud nato grade horse kanang pinakabugnaw kaayo. Iyarok jud na diretso para mo diretso jud sa tiyan, dili mo diretso sa ulo. O siyempre giserve na sa mga waitress ang mga gi-order na mga pagkaon. Ug unsa pa may atong gipaabot, Pasko, ready to eat na. Giserve na ni Dadang ang sabaw sa bulalo para makahigop na tag sabaw. Lami kayo, init-init pa yun. Sigab lagi ang agi ani karon. Ug diri na magsugod manggawas ang atong mga singot. Kay ang sabaw sa bulalo, hashtag yung inita. Higupon jud nato ang pagbirada ani. Dili nato kutsaraon kay maalang-alang ta. Lantawan ninyo mga idol ang hinampak ang naong sa nakahigop og sabaw. Tulo-tulo laging singot. Presko na jud kayo nga akong panghuna-una. Malipayon jud kayo kay busog na manggod. Ug dili jud nato makalimtan ang atong panghimagas ani. Supsupan jud nato balor 5. Kanang avocado shake, hashtag yung lamia ug bugnaw jud kayo. Ug imnan po nato ug Coca-Cola Cooks para dali rata mahilisan. Lisod pud kayo perminti rata busog. Hashtag yung lamia sa piling kung makapanghimagas ta. Ug nakadesisyon ko na ipasilpon ako ang among sobrang mga pagkaon. Ug sayang man jud kayo kung amo rang ibilin. Abi pa lang rich ta. Rich raman ta. Sama ng friends ra ba. Si Witer Boy ay iyan ang giputo sa cellphone. Silupin na mga idol kanang gitawag na og cellphone. Mao maguli kasagara dalon sa mga tao kung moadtog birthday, pista o uban pang mga okasyon. O mo hinahinay na taga-Aguinod ani kay giputos naman sa Witer Boy ang atong kuan. Ang atong mga pinutos na mga pagkaon nga mga sobra kay dili man gud nato mahurot. Sayang kayo kung ibilin nato. O nanindog na mi tanan kay muuli na mi. Mugawas na mi diri sa kananan para kuana makauli na. Maguna-una ako diri sa gawas kay igang kay tanan. Ug maura dito mga idol ang eksena ni BRP TV Vlogs. Ug ayaw ninyo kalimti sa pagpalo, like, sharing, comment ug uban pa diha para mo sikat-sikat sukoy ta ba. Naraman na.